everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Dili! Dili! Mauday nga close kay mo si Tito Franco. Kayo hiyap niya mo! Hilom! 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 Hinaya ng tingong imusin! Hinaya! Ano naman? Di ka gustong mahibawaan ni Papa? Kano? Hinaya ng inyong tingog! Naunsa ka man! Kalit malagkag pamasangil. Dili maayo na ako, Shane. Nagkakita ka ng mga litrato nga akong gisunog. Tutukin ang maayo. Kung kisa ng mga gagway. Dili. Amo ka ng hulagoy ni Franco ang nasa mga retrato. O nagkisme sa ubang pictures. Karon, muingon ka lang gihapon. Nga limpyo ka pagkamama. Ha? Unsa? Gisapungan ni Ma'am Julia ang baba ni Shane? O lagi dong. Maog yun dong. Mura ba og di siya gusto nga musulti ni? O wag yung kayo nabati kung unsa gipadulti ni Shane? Unsa may kinahitabo? Naglibog man sa gani ko kung unsa gyud nakapasuko ni Shane. Tarong pa man unta to siyag utok ganina. Ha? Sayo siya nga nagmata. Unya, nakakita siya sa mga suwat sa lamisa. Iyang gipangbasa ang uban. Unya, kalit mo log pangisog. Misinggit nga mura og gipaak og iro. Unya, nagbitbits mga suwat kay iya kuno sunugon. Hilom na ha, Shane. Kinaladawato ni mo. Ngawa na ko'y gugma sa imong amahan. Nga, ngayon niya pa man ka? O gusto may gusto ni mo. Mulayas ta, ngawa tay dahang kwarta. Ano? Nagduod ay ka, mama? Nagduod ay ka nga mauban ko ni mo kung mulayas ka? Ako kang anak, kinahala mo uban ka. Dili ko mauban ni mo. Bahala kasi mo kinabuhi. Dili mahimong sultihan ni mo si Alejandro sa imong nakita karon na. Nakasabot ka! Anong imo man ang gibuhat ni Papa? Dili ka pa makasabot kung unsa gyud ang panginahanglanon sa usa ka asawa, Shane. Pero ano si Tito Franco man, Mama? Dili lang ta siya. Suot sila si Papa. Sag na ko tuyo akon nga nung si Tito Franco ni mo ang akong nagustuhan. Huwag ka ba mahadlo ka masakpan? Saon na nga dili pa siya masakiton. Mahadlo ko. Pero, karon nga nag-guide na siya sa iyang wheelchair. Unsa pa may kahadlo ka na ko. Kung masuko siya, posible nga atakihon siya og mamatay, dili ba? Saman, gusto kang mamatay ang imong amahan? Pauma na lang ang baba ni mo. Mo'y butang sa imong una-una. Nga kon palayason ko sa imong amahan, muuban ka na ako. Hilom! Elena, Kumusta nakalihukan sa dakong bay? mura man og normal ra. Wa may kisaw. Mingaw man. Gusto ko magubot pa og samot ang utok ni Ma'am Julia. Dili ka mo gawas din sa imong kwarto, Shane. Biyaan tagid ka kung manabi ka sa imong nakita nga mga retrato. Mulakaw ko. Pero, kinahanglan niya kay nagbalik na ako din eh. Hindi ko sapot-sapot eh. Inutil na ang imong amahan. Bosa, dili ka makapaabot nga mahimo kong loyal sa among kami niyon. Nahibaw ko nga gisakitan ka sa imong nahibawaan.
Pero, manghinaot ko nga dili ka maghimo og lakang nga makapalayas nato ining dapita. Kundo na may palayason si Papa dinhi. Ikaw ra ka na ama. Apil ka! Tungod kay si Franco ang tinuod ni mong amahan. Unsa? No! Waon ta kuyo na una nga sultihan ka sa tinuod, Shane. Pero kinahanglan mo pili ka og labanan karon. Wa ka mahibo nga kada birthday nimo. Dili gid malimot sa paghatag nimo og mahalong regalo si Franco. Dili. Mo na tinuod. Og dili mahimo nga mahibaw si Papa nimo Alejandro bahin sa maong mga pictures. Hibaw sa tanan sa among relasyon ni Franco. Mao diay nga kuwang sa gugma si Papa Alejandro na ako. Kay dili na ko niya anak. Wa siya may ba nga dili ka niya anak. Mao ka na ang atong pintaha karon, Shane. Og kinahanglan ang pinga nato kanang maong sikreto. Hilom! Hilom! Ate Elena, dili pa tamay mong masuroy? Dili pa, Inday. Mamiligro ta kon magawas ta ining baya. Pati kaayo sila si kuya, no? Daota na kayo mga taos kalibutan ron, Inday. Pisoon nilang unta ng mga pad. Mapriso sila. Kanang ipaniguro ko. Pero sa pagkakaroon, ako lang una silang hatagag kahasol. Labi na si Ma'am Julia. Sa may tuyo ni Julian ako, nga di man ko mahimong isulti sa phone. Yan ako sa mga buta ng kwarto. Maayo kay niya ka na. Usam nang imong gingon nga itong problema, Julian. Nahibaw na si Shane sa tinuod. Tinuod nga unsa. Nga ikaw ang iyang tinuod nga amahan. Unsa? Pero anong nahibaw mo siya? Ikaw ba ang misulti niya nga ako ang iyang amahan? Napugos ko sa pagsulti niya, ana. Aron dili ko niya isumbong ni Alejandro bahin sa ato mga pictures nga gipada dito sa bahay. Wa na ko'y laing nahuna-hunaan, Franco. Na usam hinuli kinabuhi ay. Na problema na mahinunta na. Nagsabot na ta nga di gisultihan si Shen sa tinuod. Usaon naman lang kung di magapugong siya nahibawan. Tako ni problema na to sa maabot yun. Unya, ang saan man nato ini? Nga nahibaw naman gyud si Shane sa tinuod. Painumdumigil ka naman si Shen. Kung usay may tabo kung may bawas si Alejandro, nagdili si anak nini. Pero sa pagkakaroon, kinalang mailhan na to ang tao na nagkuha sa tumahulakway. Mausad na akong gikahadlokan. Kinsa man kaning tawana nga naniid sa ato mga lihok. Ya, huwag ka masundi karon din hin, ito na. Ya ka lang yan. Ayun pagdilis bintana. Magsusi ko sa gawas. Pagkapanuhay ba ining kinabuhi ah? Prisit kong kinabuhi Wag yung ayo. Oy. Hala. Ngano na. Naunsa naman ka, Inday Shane. Nganong nag-atubang ka naman itaw na ng usa ka botilyang imported nga binuday. Nga naman kung mo inom ko. Nay masuko? Hala no. Kaisog na sab ni mo, day. Ngano man na Inday lalay. Unsa may problema, ana. Nganong muta naman ka? Imo ning sulbaro ng akong problema, tiguang? Awa man ko'y mahimo, ana, day. Kay di man na akong problema. Pero kung imo nang i-share na ko ang nakapahasol sa imong huna-huna, pwede na kayo na akong dawaton, day. Tamgo ka? Awa man. Nagsiga pa maning akong mata gani, day. Tanlas, day. Visit
Ning kinabuhi, buisit! Ah! Ay, ginoo ko. Shay, naunsa man ka dayoy, magwal ka malagkalit, day. Nga naman kaday, muhilak, muhunong, muhilak, naunsa na kaday, mura man tao kag plakang untol-untol, mihilak kag maayo, dayon hiulom na sad niya, muhilak na pod karon. Sugod naman sabkas imong pagmaoy-oy, ay pagbuot! Di ko ganahan na kinabuhi, Unsa day? Kung nindot terus imong kinabuhi, mukaon mo laag matogramang ka. Basta! Di ko ganahan na kinabuhi, ane! Miko, Elena, unsa man? unsa imong lakaw, ugma? Paniid gyapon ko sabay sa imong amahan, ugma. Muuban ko. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.